Unsa man, ihatag yun na ni mo, dili. Ate ka ha? Oh, motor naman lagi na bilhin dito ah. Hey! Di na ko dito syudad manakop kay daghang kay chismosa. Dili na pugkos pa bukid. Okay pud manakop diri bukid ba kay kasagaran mga tao diri. Mga way lisensya. Mga tanggo diri. Hala. Yawag mga service mga bata diri, Ducati man. Ay, piti ni sa karon kay wa nag-helmet. Ala, binuang. Ay dakop. Aw, di siguro dakop oy. Okay naman diri. Pstong, lidong. Labay diri dong. Na, murag manghits na siya ba? Akong motor, gamay kayo. Nga siya, dako. Bahala na siya dira. Dong, lidong. Magi lang karon impas ginang motora. Ay, suwayan lang na akong adtubi. Ano sa? Oy, dong. Anong wala man ka nag-helmet? Wala po ka side mirror. Ganun mo day side mirror, magbuot day ka. Uy, doy. Kabalo ba ka na bawal na? Pwede ta kadakpo na ba? Ah, binuang man ang manakop oy. Bukid man ni diriya. Aw, mas maayo man ang dream ako sa bukid doy kaya mga kolorom dreaming gud maagi. Para si mo ba? Kolorom sa imong mata. Nya, kana imong pusil. Nanay lisensya. Ipit ko ang mata ba? Na, uy. Suga ni mo oy. Nung tanar gita. Sige na be. Lisensya o gimong rehistro. Kabalong bata pata. Wa patay lisensya, pangayuan pa jud ko nimo lisensya. Be, mamoto na lang be. Bili na dire be. Ikoy. Inutang na mga anini. Wa pa ni naimpas. Aw, problema na nimo kay agi man ka dire. Alangan, dalan man ni. Bugo man siguro kang tawhana ka. Grabe ka pilosopo ning bataan. Amila motor be. Tao! Bantay lang ka. Gidakop na ko nimo ha. Itugan na sa kong kuya. Matay. Kadugay ba tong itan? Asa naman to? Asa naman to lamas? Oy, piti na nga yan ah. Gutom na ako ba? Maugani. Ato orang buang oh. Asa ang motor niya? Hoy, nga nagilak-gilak man ka asa imong motor. Yo, gidakop ko dito ayo. Ikuha niya akong motor. Ani Max. Nadi man ako diri nga bukid naman eh. Nagdala-dala man itong armas sa likod. Gisuot niya. Ay nagdala-dala di armas. Buhay ng tawanan na nakop na diri. Di na pwede. Tara. Sibakan na ta. Tara na tayo motor tara. Ako'y bahala na, Paps. Asa man na? Awag yan ni motor ay. Ug mamaligya na ko ni. Dako kay kog income. Dako kay kog makwarta ni ba. Mahalinan ako ni. Hapak pa ka. Ay, wala man kun. Nganong nanakop man daw ka diri nga bukid naman eh. Oh, momong ni mandatory sa mo chip na manakop na masing asa. Teng asa, murnaw ni mo. Mangutong yun kayo ba? Klaro kayo. Oh, dili oy. Serbisyong totoo ra man ni ato adri ah. Serbisyo sa iyong mata? Unsa man, iuli nimo ng motor sa akong manghod o mag-iyap kasi mong bunog buhanga ka. Oh, wala na tayo na boss kay trabaho ra man ni ako apod. Kulatahan na naya. Suwito raman na yaya. Oh, ayaw dong, madala ra man to ning istorya ba? Istorya ang kinumo sa akong kuya. Unsa man, ihatag yun na nimo o dili. Oh, di na dyan ako nihatag lagi boss kay trabaho ra man ni ako ah. Di gida nimo ihatag ha. Wow! Hala, namunit og mga bunan. Yati ka ha? Oh. Motor naman lagi na bilhin dito ah. Aka man siya. Tuwara. Oh, dagan man lagi ka. Tara.